Anya laki din! Isang sangit ni Bebe, pangga. Ang kabita si Kaswan. Asimot niyang sang sangit. Baybay am laang agsangit ni baby dita. Si kakit di at rumbang na si kaswag dindong. Ay. Delikado manahin. Anya ti delikado asasawam dita dindong. Ay, ubing manday tuyahin. Anya kumangay. Ay, ayatan ka. Yung kakita si Kaswan, ti anak ta, bakit? Ubing manenti kayat mo. Di ka din agpakipot pa, hindi to. Ay, sus! Ay, liman ang nagsasarunutan nagtapangga. Gusto ko man, Kayat ko pa iti aganak. Umay kan nagbanglo ang tupay. Apay, di ka di maayo. Pangga. Nagimasa talaga ti mga di timangga kan santol, nanang. Ay saus, una yan ti panangan mo iti manggaken santol, pangga. Siyak pa yan ti makilkilaw. Nagimas tupay. Nagsamit ti panagraman ko iti kankanak. Ay, aguray ka man, pangga. Aginaw kan sa manaw na nakaw. Wansamot, nanang. Anya, ay saus, anya lakit din ti anak kaw. Nakaala ka manaon. Kayat ko pa'y ngamin ti aganak. 5 lang aruden ti anak yaw. Kayat mo manang ti agsikaw. Anya kumangay, nanang. Ay napangga, agpanunot kayo man mo't nga agasawa. Nagsasarunaw dagiti anak yaw. Ayan dagitan nagtapangga. Impan ko pa'y laang ija ayan da, nanang. Apa nga impan mo yung balay dananang, kat adda kamot niya agawir. Jak ida masango nga awiran. Anya tikait mo asawain. Nakatilmonak manen lakay. Anya tinatilmon mo ako nam. Masikugak manen ti kayat ko asawan. Anya? Nagbiit kamot din anak kaala, pangga. Singin ko mati inginaw ko lakay. Anya? Ay, may salaang aba kahit narigat agpadakkel iti ubeng. Ay nalaka. Imbag kumamot da permanente at trabaho kat awan mat. Makipaspasada ak lang mat iti tricycle. Di ka din agreklamo din do. Ingka man kit di mangala iti bunga ti mangga akanak. Sigurado ka nga ginaw ka manahin? Wen, talaga nga aginawak. Ang mga nukon ko namlang day tapang ga. Aginawak ko naklangarudan din do. Maudin day tangay pasngay mo, pangga. May kainuman day tanga nagta. Depende. Anya depende. Oh, nungay kayat ko manan ti agsikog. Anya? Nagsiglat kamot tayo, pare din daw. Apa yan ay bagam day ta pari Radel? Nakaalimon manan iti pakwan ni bagay mo, paray. Nay, apa yan nagsinay ka, paray. Rumbang ko man naragsak ka, ta adamanin anak yaw. Di mo laam mo. No niya ti marikriknak pari Radel. Di mo laam mo. Nabanog akaon. Apay akasta ka din do. Apay ka di manen aya, pangga. Umay kan alakay. Ay sus. Ay, unay kamot tayo, pangga. Nagdakil lang aroden ti tiyan mo. Anya kumangay. Basta umay ka. Nabanugak, pangga. Ay di nagman karintaran iti kayat mo. No di mo kayat guraan ka. Urayan pangga. Nabanugak ko naklangarudain. Saanin ang mabalain tadakkilan ti tiyan mo. Alan lakay. Alan. Jak kayat. Alan mayat kan Jak kayat, pangga. Mayat kan ko nakmat. Naghilig ka ngamin, pangga. Ay, pangganakan ka talaga. Unay kan Nagadupay lasa dita. Agkan ka man laangan. Ay! Garaw mon, pangga. Maika naman day tasikog mo, pangga. Wanti na. Kurang pa'y daytoy nga yanak ko Anya, kayat mo ti aganak iti adaw? Wanti na. Aginggat na pigsa kami nga trabaho ka ni Dindo. Aganak kami pa'y laang Ay sus, tinawin nga aganak ka, pangga.
Husto la unay di ibagbaga ti kaaruba abagbagay mo tinagan mo a pangga. Pangganakan. Anya lakit din aya? Ure anya ti sasawem. Basta ti kayat ko, aganakak pay. Kayat ko ngamin ti ado nga anak. Iti kasta, naragragsak. Kat, kano nga iti panaganak mo? Inton umay alawasin ati na. Ay, sumit lagayam atan eh. Nagdakulan ti tiyan mo. Ay, di ka unay agargaraw pangga. Dandanikan aganak. Kaslawan anyaman ano aganakak nanang. Ha? Niirwama kon nga aganak Amok pa yun, no kasano kapigsa ti panagedek ko, tapno makarwar adagos ti ubing, nanang. Anya? Kan amok pa yun, ano kasano ti pamayak nga aganak, nanang. Nay, Bain, namad ka pala dito isalas, pangga. Lakay, kasla marikrik na nga aganak akon. Anya? Mabitlaan, taray ka na di ospital. Di ka di unay agdaan nagtindo. Ibagak to ka ano dandanin. Di mon orahin niya ganak ka dito balay. Itaray ka na di ospital. Wan, di ka di mandanagan dindo. Ay sus! Anya nga ay sos pangga. Ay rumarsan lakay. Ala, umay ka. Mapantan na di ospital. Saan nga di ospital di papanak? Sa dinaw. Ijay kasilyas. Anya! Kaano ka ngay nga aganak, pangga? Kunak manoy tan alawas ti panaganak mau. Jakman amo tatang. Kunamo si doktor nga itan ti Jody ti panaganak ko. Ngam awan pa'y matmariknak tatang. Ay, siyak pa yun ti madanagan anak kau. Ang mga numa-over jaw day tasikog mau. Di kay ka di madanagan. Mariknak mo't no aganaka kunkat. Lakay. Lakay. Lakay kunakmat. Apayaya, bakit? Jak matlagan akad. Jodit ko no bigat. Aganak kang tulat. Bakit? Arakupan ka man kiti. Tapno nalakaak nga aganak, lakay. Ay, sus! Ay, takamanin pangga. Alakit din. Arakupan na kun. Anya laki din ni bakit? Agreng-reng manain. Sige ka. Agsapo lakit sa bali no di mo kayat. Anya? Alaka din do. Di ka din pa importante. Day talata mumon pangga. Pangganakan ka talaga. Ay na, lalaki ti anak ka bakit? Wan lakay. Agawid tayo. Tanaka-anakak mo dun. Anya? Anak mo pa ilang agawid tayon. Nasakit pala day tasugat mo. Anya kumangay. Kabailak mo't nga ibturan ti sakit na. Adamot agas. Saan ko maanatanggan ti ulom pangga? Urayam nga ibaga di doktor, no mabalin mo ti rumwar dito ospital. Jak nga rod kaya ti agtalinaw dito ospital. Jak kaya ti angot ditoy. Ay katagan anos ka pangga. Then maudin da ito nga anak ta. Karoprupa mo ni Dindot impas ngay mo pangga. Wan nga rod, di na. Ay, apo aya. Ape anag sinaay ka ngay pangga. Kaya't ko kumaakaroprupak ti ipas ngay ko. Ha? Karoprupa mat amin ni Dindo dagiti anak mi. Iso akayat ko pa iti maadaan iti anak akaroprupak mat. Di mo sawan akayat mo manen ti agsikog pangga. Kasta nga agpaisoti na. Kayat ko pa iti agsikog. Anya? Datan tinagaw awer ka dagiti apo ko talakay. Nagadon ti anak dakin ni Dindo. Tinawon nga aganak ni pangga. Tirigat na. Ang mga nunayunan daman ti anak da. Ay jaklaan mong lakay. Imbag kuma no isuda lang tagaw awer. Saan mo
Tadatamot ti mangpakpakan kadagiti daddo mga anak da. Ay, anusan talatan, tapo ko tamit ida, bakit? Sa bagay Kahit, ayan nga rudan, dagiti apo ko ta. napanda ijay likudan ti balay nga agay ay ayam. Ay na, naging pisen ti lapayag mau para din daw. Apa anay bagam data paray. Kasanaw, kanayon ka, mapuyatan nga may agpasada iti tricycle, paray. Bun nga rod pare Radel. Kasla, suminsinan ti kararuak kapoy tinakaro abannog kaw. Ha? Na umaagpay ki din pare Radel. Anya kumangay, tinakaumaam, pare din daw. Di ka na yun, apa nang kalbit kanyak ni bakit kaw? Anya? Ay, sana all, paray. Anya sana all paray. Makabannog ma itno kanayawn. Awanan tina na. Sa bagay kas makitak iti langam kay nagunagan ti matam, paray. Awan pa yan pigsak nga may agpasada pare Radel. Agsangsangit ni baby lakay, ingka si kaswon. Anya? Apa asyak pa ilang tibaon mau? Imbis nga ingka kumapadid dyan. Bayam di tang agsangsangit. Awan mo't matay di sangit. Ang mga no kinabag ti tiyan na. Di mo ka din ikaskaso lakay. Lakay. Ape ka di manan ayapang ga. Karuprupam amin nga anak ta. Apay mait anak ko nam ti kasta. Bakit? Awan man lati karuprupa kadakwada mo. Imposible bakit? Karupropa ta, dagit anak ta. Saan? Asidag ti rupa daken ka. Panunot mo lang day ta. Di kayat ko. Anda ko mamit karuprupa. Ay! Sabali man ang titinor ti sa bakit? Ay lakay. Agaramid naman pa'y ay ti karuprupa. Ay, manjakawn! Di nag-udan pang asim. Di ka nga rod agriyaw Diyak kayatan pangga. Nagadon tanak ta. Kayat ko nga rod ti maadan iti anak. Akaruprupa kumamit. Ay, manjak. Manjak. Mayat kan Manjak. Mayat kan Manjak nga raw. Apay ayang ipapilit mo. Di ka din agpungtot. Basta manjak, pangga. Wan ko namon lakay. Kayat kumat nga da karuprupak. Makamo ka. Nagdagulit ka, pangga. Manjakaon, kaputan na bannog akaon. Kan saan tan amapakan anaimbag na kita nagta. O sige, makaamo ka. Aglalaki akno kunak. Orayan apang ka. Aglalaki ka no isuti kayat mo. Agtalawag langan, kaputan na bannog akaon. Tatang, pinanawan na ko ni Dindo. Inkaki di kasarita ni Dindaw. Basol mo mutlang no apay pinanawan na ka. Tatang. Nakasaritak ni Dindaw, sakbay api manaw. Agasam, takayat mo man ang tiaganak. Idinto tanagadulang arudan ti anak yaw. Tatang. Sana dakis ti adu nga anak. Basta laki di mapakanyo anaimbag ida. Ken mapagadalyo anaimbag. Tatang. Diyak kaya tamapukaw ti asawak. Kun kunak lang mat nga aglalaki Urno senyo ti pagbagiyaw, anak kaw. Sana nasayatag sinang agasawa. Ken agbalbaliw kan. Man, tatang. Inakasarita nila kay ko ta agawi din ni Jibalay mi. Agsingsing pa takon tatang. Sana na maulit pa. Anya laki din. Sana dakis daganak iti adaw. Basta laki di ta maaywanan nyo anaimbag dagiti ubay. Tapno sanda nga agbanag ang nakakaasay. Malah, ditan tinagpatinggaan ti maisapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinaulwan. Pangganakan! Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Tia Tina Minisays. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.